Usa sa labing problemadong dapit sa Mantawi City kung kusog kay uwan ug mobaha ang parte sa may Dan AS Fortuna. Nagtambayayong karon ang DPWH ug ang City Hall paglimpyo sa mga kanal ug drainage sa palibot. Ang report ni Nico Sereno. Tuyong gisud ni mga personnel sa DPWH Maintenance Division kinigibuksan nga manhole o culvert sa may Dan AS Fortuna. Mano-mano nilang gilimpyuhan ang ilawom, gi-clear ang agianan sa tubig gikan sa silt nga napondo. Ug aron mas mapadali ang trabaho, gigamit ang vacuum truck sa syudad aron suyupon ang napondo nga tubig ug lapok sa ilawom. Ang gihimo sa taga DPWH ug Mandaue City Engineering Office kabahin gihapon sa pagpangandam alang sa ting-uwan. Ubos sa Task Force APAS o atong problema atong sulbad, gilibot ang kabaranggayan aron paglimpyo sa mga kanal, drainage ug kasapaan. Sige, anginan mo aray kada limpyo habuhan na habuhan ako ni limpyohan. Saan ka problema ni sir? Yung ang sagbot niya nga kanang mga kahoy ari mo nasabikan diri sa sod. Ang maong dapit sa AS Fortuna, usa sa labing dali nga mabahaan kung kusog kaayo ang bunok sa uwan. Gani sa makadaghang higayuna nga lisod maagian kining maong karsada kay taas kaayo ang baha. Matod sa City Engineering Office, dili ra maong dapit sa creek ang ilang gitrabaho. Sa unahan gilimpyuhan usab ang outfall sa tubig pagsiguro nga walay makababag ug free-flowing kini. Dako naman kay ning channel doon. Siyot ra gid ang mabilin diri masuspend muna tong kwaon di nawandan. But karon simultaneous ta naata sa likod sa high chance dito nga naay basura. Nasa tayo sa vacuum truck dito. After diri ang sa dito. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.